Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 94.5 K5 News FM Calripo, 100.9 K5 News FM Rojas City, 88.7 K5 News FM Iloilo City, 103.9 K5 News FM Bacolod City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko. Sa Cagayan de Oro, 89.3 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ay iyong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, Ito ang radyo ko,
K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM na ngayon. Ito ang kampyon ng estasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Across the land, across the seas, and across the nation, you are listening to the dominant radio station in the country. This is K5 News FM, ang kampyon sa balita, kampyon sa serbisyo publiko at kasiyahan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa tud kanato sa D3 Bayo, ang D3 nga adunay VCO ug ang VCO nga adunay vitamin D3. Isibong yung mga orasan alas 6:05. Live mula sa bulwagang balita ng K5 News FM. K5 News FM. Narito na ang mga nagbabagang mga balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. O karon sa uluhan sa mga balita. Sa balitang lokal, lalaki gituang miambak sa barko sa kadagatang bahin sa Lagindingan area. Samtang Unida 10 may kumpirmar nga ubay-ubay nga mga driver ang dili moduyog sa transport mahulay nga ipahigayon na karong adlaw. 20 kilos kapin nga illegal nga droga gitakdang sunugon sa Pedayatan. Mga laborer sa Kugon Public Market planong patasan ng singil sa mga kargamento tungod sa pagmahal usab sa mga paliliton. Wanted person voluntaryong mi-surrender sa kapulisan sa Ingog City. Samtang high value target gituang illegal nga droga na sikop sa natumulan Taguluan, Misamis Oriental. Sa balitang regional, nasa 70 million pesos nga solar power project ibutang sa Rizal, Palawan. Mga katutubo sa lugar gikalipay ang proyekto. Dugang sa balitang regional, tulo ka high value individual arestado sa gidudahang drug din sa San Jose Antique. Kapin 100,000 nga balor nga shabu na recover. Sa balitang nasyonal, pagayong ayuda alang sa transport sector sa gawa sa Metro Manila, duol nang masugdan. Samtang gikasang transport holiday, dili mahinayon na karong adlaw. Sa balitang international, Trump nagbahad sa Iran kalabo sa Strait of Hormuz. Sa balitang sports, iyala, gidominar ang dula sa grandstand court sa Miami Open. Sa balitang showbiz, pambato sa Misamis Oriental na himong Queen of Ilocada 2026. Sa balitang kakaiba, bulak nga adunay talagsaong pangalan na himong hisgutanan. Mga ka-K5, adlaw karong Lunes, Marso 23, tuig 2026. Inyong mabati ang live broadcast sa K5 News FM Cagayan de Oro, pinagi sa dial sa inyong mga radyo 89.3 FM o sa Energy FM Mingog City 90.5, kini si K5 Gistoni Pagulong. Og mabati usab all over the world, pinagi sa atong official Facebook page nga K5 News FM CDO Digital 89.3 ug Energy FM 90.5 Hingog City ug inyong kauban K5K Buscaino. O karon sa detalye sa mga balita atod kinato sa D3 Bayo, the Super Food Supplement. Balitang lokal. Gikumpirmar sa usa ka pasahero sa barko nga adunay lalaking milayata kagahapong adlaw.
Base sa pinagpaghinami sa K5 News FM sa respondent nga si Dodo Canoy sa pasahero sa nga pagawas niini sa labi aron nga magpabugnaw apan nakurat na lamang kini nga kalit lamang milayat ang kaubang pasahero. Gipaabot usab sa pasahero nga posibleng nakainom ang lalaki tungod nakita atol sa pag-inspect sa bag ang upat ka kan sa iliminong makahubog. Isaran niya base sa pagbanabana na ay ana-ana sa early 30s ang lalaki og gituhan nga usa nga si Christian Awitin apan padayon pa kining gi-verify sa otoridad. Atong paminawon ang pasahero. Ang biktima, kita naman ang ambak. Oo. Gusto namin ang asawa to. Kaya karon, itog na ako sa labi. Sa labi, magawas ako. Bakit pagkabil ako? Pwede pa kita lang sa magkan. Pero pati lagi mo tayo ba? Yung intention mo, mulayat pa yun. Normal gusto ko. Hilingin ako. Dito si Layat. Lalaki. No, laki. Patanoon nga. Ako nga 20. Siguro, mapapagparinta na. Agay. Jacket ay dito sa tayo doon. Ito ba na mga hidanan? Di. Ang labi. Sambay-sambay. Ako ka to. Gusto rin yung gawin. Karon, wala ito pagkawas. Binagdan ako nga. Itikang siya. Normal hindi siya mga. Wadi na doon ang mamlat. Sekarang nga. Magdudar ka naman. Masitanan mo sa ubog, nakainom mo. Ako kay bawa nga nakainom doon siya. Yan ako na kay bawa nga kainom. Katong i-inspect na yung bag doon sa mga lugar ko nga. Na ay ko pagkakaan na. Samtang sa laing bahay bayubay ka mga driver nga miyembro sa United Driver Association ang dili moduyog sa Ipaygayon Transport Paulay karong adlaw Marso 23, 2026. Mato ni Unidad 10 President Joel nga batan nga base sa panagtigom kagapong niadto Marso 21, bayubay ka drivers ug operators ang nagpadayag nga dili moduyog sa nationwide transport paulay. Apan na usab mga drivers nga moduyog aron nga magpaabot ang yangongo ngadto sa gobyerno. Atong paminaw si Unida President Joel Gabatan. Naman nabungkag ang mga una-una. Ang upan, manguyog ang upan dili. Uy. Ang akong nakita, nga tatlong manguyog ugma, murag na ikadlok kay ilang tuop. Ang uban, nag-ingon gab nga, wamang nitudog ka, na mo nang gusto manguyog. Muna nga, ako na lang silang gusto kablan, kay basig madlok ang uban tulang tuop, ang uban gab ng katata. Ako na lang gusto kakagigyan, sige, kung gusto mo uban, ang dili ko sumuban, di mamasayro. Muna akong desisyonan, nagkauyon man ka ng nahanan na yan. Dugang balitang lokal, 20 kilos kapin nga illegal nga droga gikatakdang sunugon sa pedeyatan. Sa detalye K5 Jonathan Sabanal, K5 mo. 20 kilos kapin sa iligang nga droga gikatakdang sunugon sa PDEA Region 10 dinhi mismo sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Gikatakdang ipahigayon sa Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 10 ang dako nga pagpangsunog sa iligang nga droga karong maabot Marso 25, 2026 didto sa Cosmopolitan Funeral Home sa siyudad sa Cagayan de Oro. Sumala ni PDEA Regional Director Alex Tablate kapin sa 20 ka kilo nga ginadili nga droga ang ikatakdang gubon aron masiguro nga dili na kini mapuslan pa. Apil sa mga sunugon mao ang 17 kilos sa kilo nga bultos iligang nga droga nga nakuha gikan sa malampusong joint operation sa mga otoridad dito sa Barangay Kaaswagan. Kini nga lakang kabahin sa padayon nga kampanya sa gobyerno patok sa ginadiling nga drogas ug aron masiguro nga ang tanang nakumpiskang ebidensya madispatsar subay sa mando sa balaod aron masiguro ang transparency ug mawagtang ang mga pagdudas publiko bahin sa recycling sa iligang nga droga. Doon ay mga saksi gikan sa nagkanilaing sektor ang gidapit sa pagtanaw sa maong aktibidad. Kini naglakip sa mga opisyal sa gobyerno o uban pang mga testigo nga may mamatuod nga ang tanan na kumpiska nga bulto hingpit kayod nga maugdaw sa kalayo. Kini nga balita atol kanato sa Detex 500, epektibong tambal batok diabetes. Kini si K5 Jonathan Sabanal para sa kampiyon sa balita, serbisyong publiko kalingawan sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, 89.3 K5 News FM. Mga laborer sa Kugon Public Market planong patasan ang singil sa mga kargamento tungod sa pagmahal usab sa mga palaliton. Sa detalye K5 Rikim Sulita, K5 mo. Ano karon sa organisasyon sa labor dili mismo sa Kugon Public Market nga tagpiso na ang kada kilo sa mga produktong ilahang maliburan dinhi sa sulod sa Kugon Public Market. Matod pa nga magpahigayon sila og meeting sa sunod nga mga adlaw aron usab mahisgutan ang insakto nga bayad gadto sa mga libor
dini mismo sa Kugon Public Market. Tungod sa paspas ang pagsaka sa mga presyo sa mga palalitonon, dini mismo sa Kugon Public Market ug uban pa nga mga lugar dinhi syudad sa Cagayan de Oro, plano sa dula nga organisasyon nga libor nga matud pa patasan nila ang singil sa ilahang libor ngadto sa ilang mga customer. Wala among gusto, mangayo na may piso ang kilo. Kinilo among pangayo. Piso. Sa atong mga dagko nga mga bukimbang. Pero kung kani mayon ani lang kinumpra, 50 among minimum. 50 na minimum kinumpra mga yun nilang. Nagamay og Mura gyapon ang uban. Pero kani sila kay naanad na tagpiso na gyud. Buhi gyapon ba labor ba? pas mo yapon. Ngano man? Wa mo sa karon sa kada domingo ka isa raman. Mo ba abay kadi man ka membro gid sa labor di ba? Piso kada kilo amo ang iba Tuman. patong. Moya mo ipatuman karon. Piso ang kilo. Dabi og 200 kilos, 200 pesos na sada. Ang bayad. Pero wala pa kanang taripa o kanang sana papel gyud nga gipagawas. Kano sa inyong meeting? Karong katapusan. Sumunan yung usas mga isgutan. Ang detalye sa mga balita atong grados PDX 500 ako. Si King 5 Rikim Pamisa Sulita para sa kampiyon sa balita. Serbisyo Publikong Kalingawan sa Cagayan de Oro. King 5 Nusa ka. Wanted person, voluntaryong bisurrender sa kapulisan sa Ingog City. Sa detalye, K5 General Peros, AK5 mo. Wanted nga suspect sa qualified theft, voluntaryong mitahan sa kapulisan sa Hingoog City. Voluntaryong misurrender sa kapulisan ang usa ka 36 anyos nga lalaki nga si alias Job ulitaw og residente sa Purok 3, Barangay Libon, Hingoog City alas 5:30 sa hapon niadtong Marso 20 tuig 2026. Ang suspect adunay warrant of arrest tungod sa kasong qualified theft ubos sa criminal case numbers 2026-10172, 2026-10173, 2026-10174 ug 2026-10175. Ang maong warrant gi-issue ni Honorable Merabo A. Undalok, presiding judge sa RTC Branch 43 sa Hingoog City niadtong Marso 9 tuig 2026 nga adunay rekomendadong piyansa nga 30,000 pesos matag kaso sa tulo ka kaso o 40,000 pesos sa usa pa. Karon ang suspect ana sa kustodiya sa Hingoog City Police Station og temporaryong ginapabilin sa minicell alang sa hustong disposisyon. Kini si Charibel Variacion Peros, alang sa kampiyon na balita, serbisyo publiko o kalingawan sa dakbayan sa Hingoog, K5 News FM. High value target sa gituang illegal nga droga na sikop sa natumulan Taguluan, Misamis Oriental. Sa detalye, K5 Jomari Abok, AK5 mo. High-value individual sa Taguluan, Misamis Oriental, nasikop sa kapulisan. Nasikop sa usa ka bypass operation ang usa ka high-value target sa illegal nga droga sa Zone 17 Sabio na tumulan sa lungsod sa Taguluan, Lawigan, Misamis Oriental. Ang operasyon gipahigayon sa PDEA Region 10, PDEA Misamis Oriental ug Taguluan Municipal Police Station. Sumala sa report na resulta ang mga operasyon sa pagdakop sa suspect kagilang si alias Loloy nga giila isip usa ka high-value drug personality sa maong lugar. Na-recover gikan sa suspect ang unom ka sachet nga gidahang shabu nga dunay gitabuk ang kantidad nga 40,800 pesos. Giaplikar sa karon sa kapulisan ang kaso batok sa suspect tungod sa paglapas sa Republic Act 9165 kung Comprehensive Dangerous Drug Act 2002. Pala ng kampanya sa kapulisan og PDEA batok sa legal nga droga aron mapugnan ang paglapad niini sa komunidad. Kini si K5 Jomari Abok para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko o kalingawan sa Cagayan de Oro sa Hingoog City. K5 News FM. Kini nga balita hatod kanato sa DTX 500 siguradong makapaubos sa bad cholesterol o blood sugar level. Balitang Regional. Sa detalye na sa balitang regional, gikan sa K5 News FM Palawan. Nasa 70 million pesos worth nga solar power project ibutang sa Rizal, Palawan. Mga katutubo sa lugar gikalipay ang proyekto. Sa detalye, K5 Grace Belostreno, AK5 mo.
Sa layuning mapailawan at magkaroon ng supply ng kuryente sa mga kabahayan at hanap buhay, isinagawa na rin sa Barangay Taburi, Rizal, Palawan ang groundbreaking ceremony ng hybrid microgrid sa pamamagitan ng Mahardika Clean Power Holdings Corporation, Archipelago Renewables Corporation, Clean Grid at Global Winergy Powering Change at sa pakikipagtulungan sa pamahalaang panlalawigan ng Palawan, ganun din sa lokal na pamahalaan ng Rizal. Kabilang din ang Electric Cooperative, Energy Regulatory Commission at ng National Power Corporation. Ang pondo ay nagkakahalaga ng 250 million para sa Rizal Palawan projects at humigit kumulang 70 million pesos ang nakalaan para sa Barangay Taburi, Rizal, Palawan. Papasalamat po kami kasi yun nga ang problema talaga ng Barangay Taburi, bayan ng Rizal sa kuryente po. Ang ngayon po ay natugunan at lalong-lalo na aming mga katutubo kasi yun po ang problema kasi marami rin na nag-aaral na mga bata dahil po pag walang kuryente, walang ilaw minsan hindi sila nakaka-exam. Kaya Samantala sa buong Pilipinas ay mayroong 24 na kahalintulad na proyekto at 20 nito ay sa Palawan, isa sa katuparan, kung saan ay nauna na nga ang Barangay Caruray, San Vicente na nagsagawa ng groundbreaking ceremony noong araw naman ng Biyernes. Ako si K5 Grace Belostrino para sa Himpilang Kampiyon sa Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Palawan, K5 News FM. Gikan usab sa K5 News FM, Antique. Tulo ka HBI sikop sa ginudahang drug den sa San Jose Antique, kapin 100,000 pesos nga shabu na recover. Sa detalye, K5 Jojen Murillo, K5 mo. Na-recover sa hinihinalang drug den ang tinatayang 15 gramos ng hinihinalang shabu na may market value na 105,000 pesos bandang alas 11:45 ng gabi ng Marso 20, 2026 sa Barangay Funda Dalipe, San Jose de Buenavista, Antique. Kinilala ang malalaking suspect na sina alias Vernice, 33 taong gulang, may asawa, walang trabaho, hinihinalang drug maintainer at residente ng Funda Dalipe, Antique. Alias Michael, 18 taong gulang, binata, residente ng Barangay San Fernando, San Jose at alias John Lloyd, 22 taong gulang, binata, residente ng Barangay 3 San Jose de Buenavista, Antique. Na-recover sa operasyon ng isang sachet ng hinihinalang shabu bilang buy-bust item, 12 sachet ng hinihinalang shabu sa kanilang posesyon, 1,000 pesos buy-bust money, cellphone at iba pang non-drug items. Isinigawang operasyon sa pamumuno ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Antique Office sa suporta ng ANPDEO at San Jose Municipal Police Station. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng San Jose MPS ang mga suspect para sa kaukulang disposisyon. Balita mula sa probinsya ng Antique, K5 Jojen Kabatingan Murillo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas, ang kampiyon na estasyon, K5 News FM. Kini nga balita hatod kanato sa DTX Coffee Mix, nakakapika na nakadetox ka. Balitang National. Balitang National. Gikompirma ng Department of Social Welfare and Development kun DSWD Secretary Lex Gatchalian nga dool na ang paghahin og cash relief assistance sa mga public utility vehicle driver sa gawa sa Metro Manila. Kini pinasubay sa direktiba ni President Ferdinand Marcos Jr. Laumang pagkahuman sa Semana Santa, sugda na usab ang paggahin og 5 milyong pesos nga tabang sa pinansyal sa nagkalain-laing lugar sa nasud. Atong paminaw si Gatchalian. Nababalikan nyo naman ngayon ang ating Pangulo na taas na ng department to roll out yung cash relief assistance para sa ating mga public utility vehicle drivers. So, tricycle driver, jeep driver, TMPS, yung mga MC taxi. At nabayarin ko, tinatapos lang namin sa Metro Manila yung distribution. Then after next week, after one week, Samtang sa laing bahin, dili na hinayon ang ugmang kanong adlaw, Marso 23, 2026, sa pipila ka dagkong transport group ang nakaplano nga transport holiday. Biuyon ang mga grupo nga dili magpahigayon og lihok protesta, human gipasaligan nga tubagon ang mga hangyo og yangungo. Una na nagpagawas og pamayag ang Liga ng Transportasyon at Operasyon sa Pilipinas kon LTOP o uban pang grupo sa sektor sa transportasyon tungod sa pagbakwik sa giaprobahang usbaw sa plitihan. Samtang gipaabot ni LTOP President Orlando Marquez nga subli kining makigtagbo
karong adlaw sa Department of Transportation aron tukyo ng mahimong resulta sa mga hangyo. Atong paminaon si LTOP President Orlando Marquez. Yung taong kausap ko na taga-gobyerno ko ay magsimula na sila magbibigay sa jeepney at sa Union Express, AMBS na magbibigay ng 10,000. Yun po yung assurance, kaya nag-sit agad siya ng pag-uusap. Kini nga balita hatod kanato sa MyTC the Alkaline Vitamin C. Balita International. Nagbahad si US President Donald Trump nga bungkagon sa Estados Unidos ang mga power plants sa Iran kung dili kini hingpit nga ablihan pag-usap ang Strait of Hormuz sulod sa 48 ka oras. Gipamugos si Trump nga kinahanglang ablihan na sa Iran aron dili mo resulta sa dakong kagubot panahon kung padayon kining magmagahi. Ang maong hulga nunot sa nagpadayon nga paggrabe sa tensyon tali sa duha ka nasud. Una nang nagpagawas og pahayag kagahapon si Trump nga posibleng muhupay na ang gyera sa Middle East. Kini nga balita hatod kanato sa Day of Fresh para sa hamis puti o gumot nga kilikili. Balitang Sports. Nagpakitag abilidad si Alex Yala sa A-game bato kang Magda Linate sa Poland sa Miami Open kagapong adlaw. Sa unang set, nagpakita si Yala sa grabing ground strokes gikan sa managlaing kampo. Lakip na ang pipila ka return winners gikan sa second serve ni Linette. Nakuha ang unang break o miabante sa 5-3 diin gipahimuslan ang mga error sa kaatbang. Ligon usab ang pagsugod sa Pinay netter sa second set human ma-break si Linette ug magpabilin ang serve aron moabante sa 2-0. Nakabawi pa si Linette pinaging solid service game aron nga may score ang 1-2 aban. Pabiling kalmado o mabilidad ang Filipina, world number 29, migamit kini og kombinasyon sa drop shots o angle hits aron atbang ang lihok sa kaatbang. Kini nga balita hatod kanato sa Extend Food Supplement o sa natural nga food supplement para sa mas maayong stamina ug aron dili daling magluya si Manod. Balitang Entertainment. Nahimong Queen of Ilocandia 2026 ang pambato sa Misamis Oriental nga si Kirk Piopilik. Gawa sa pambato sa Misamis Oriental, nakasulod usab ang pambato sa Cagayan de Oro, isip Queen of Ilocandia Charity 2026 nga si Art John Ranis. Samtang Queen of Ilocandia Tourism 2026 ang pambato sa General Santos nga si Yeng La Victoria. First runner-up ang sa Quezon City si Cassie Pakulan ug second runner-up si Mikay Bautista. Kini nga balita hatod kanato sa kun D3 Bio, sigurado nga kun usa ka ultimate solution na batok sa hilanat o busipon ug ubang pang viruses. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Nahimong iskutanan niadtong Pebrero 2026 suman nga miani og atensyon ang usa ka bulak tungod sa talagsaong pangalan niini. Kini ang kantutan o ang Paideria Futida L nga kapamilya sa mga kapi o ubang pang tanom. Ang naisgutang bulak gibansagang Plant of the Month sa February sa Makiling Botanica Gardens sa University of the Philippines, Los Baños, UPLP. Adunay distinct features ang kantutan na formang kasing-kasing ang sinaw nga dahon ug ang bulak niini color purple ug white. Isa na niya adunay talagsaong baho ang naisgutang bulak ilabi na kung madugmok. Laka, sa man nga bulak ni 5K. Oo mo na siya nga kantutan flower. Kuya, sige ning ngalan mo. Oh, shout out to si Tristan Wyatt Gulay. Matupan niya maayong buntag K5 Justoni K5K kang Bimel Bijaan. Good morning Kapita. Kang De La Cruz Deo. Good morning K5 from Barangay Nazareth. Sa mga Barangay Nazareth, shout out. Kang Permanor, shout out Lapas Uno Shuris family.
ug mo to siya K5 Jason na napa K5 Joy matumi good morning kapitan ug kabayan Joe Tags good morning. Shout out an eatery from Jules in Saudi o sa mga taga Saudi dia amping kanunay imot icons matud pa niya Lunes Perizozo i Milang Kuliko. Saludo para K5K og i Gistoni. Matud pa niya Lazy Monday Blues K5K and Gistoni shout out. Sa to K5 K5 Will? Banta ka ning kantutan nga bulak ba? Bantog na ko madugmok manimaho gid siya. Sige. Mira, K5K, shout out sa tanan nga mga imong mga silingan dito sa Burgos, musti malimtan nimo ba? O sa taga-Balingasag di ay imong silingan po, taga-Balingasag. Dayon sa tanan nga mga numbers barang guys. O nakatune sa 89.3 o 90.5 Energy FM sa Ingog City. Inyong nabati ang detalye sa DTX 500 Morning Newscast. Sobrang daw karong Lunes, Marso 23 sa tuig 2026. Kami ang inyong tigbalita K5K, Buscarino. O si K5 Gustoni Pagulong. Para sa kapinabalita, serbisyo publiko o kalingawan sa Cagayan de Oro o Hingog City, K5 News FM.